Tulong mo, Ginoo, ikaw ka sa mong pagtuo, o kagaka kami sa pagtuman sa imong mahal na katutuan. Mga igsoon, ang maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Juan. May usa ka tawo nasakit nga ginganlag Lazaro, nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Marta, ni Maria o ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pakaadlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalig kita sa Hudiya. Ang mga tinun-an mitubag, magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo. Busa nganong mobalik ka man didto. Si Hesus miingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw. Dili ba? Busa kun ang tao maglakaw sa adlaw dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Hesus og midugang pagayod siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan moadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Hesus mao nga si Lazaro namatay na. Naghuna-huna sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Hesus sa walay lipod-lipod, namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya, aron mutuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas miingon sa ihang isig katinun-an, mangayo kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron pagbunyag sa ilang kaguol, paghupay sa ilahang kaguol, gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kun dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus miingon, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Hesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios, nga muanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, may balik siya o gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria o giingnan, ania ang magtutudlo o nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali paggula aron pagtagpo kang Hesus. Wala pa moabot sa lungsod niining gayona
didto pa siya sa dapit diin siya tagpuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol. Misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali pagula. Naghuna-huna sila nga muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Hesus ug pagkakita niya kang Hesus, mihapa si Maria sa iyang tiilan ug miingon, Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Nakita ni Hesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya. Ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. Hain man ninyo siya ilubong. Nangutana siya kanila, dali nga ray og tan-awa, Ginoo. Nitubag sila ug mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro? Natandog na usab ang kasing-kasing ni Hesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Hesus. Ug si Marta ang igsuon sa namatay, niingon, Ginoo, baho na siya karon. Kay upat naman kaadlaw naggilubong siya. Si Hesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Hesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog. Lazaro, gula nga rin. Ug migula ang namatay nga binugkusan ug mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. Badbari ninyo siya ug palakta, giingnan sila ni Hesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod o maayong buntag pag-usap kanatong tanan. Ang ato ang ebanghelyo karon medyo taas-taas gini siya. Kapareho ra ang gitas-on sa miaging Domingo. Ang ato ang ebanghelyo karon kung ato kining sabton minais-mais, mura siya og mingaw ra kayo. Apan kini nga hitabo sa mga ebanghelyo kung diri pa ni sa ato ang katilingban pirting gubuta. Sa atong pagbasa sa ato ang gisabot, mahimo ora nga takhaw ra. Apan kung ato kining sabton sa linalong nga paagi ug atong imaginon kung diri pa nahitabo sa ato ang dapit, pagkadaghanang tao siguro ilaliman kag usa ka tawo mamatay nga babanhaw, lisan magani kag mulihok kanang panapton di ato gipadpadag hangin kanang panahon sa haya. Ang mga igsoon, ang maong ebanghelyo naglangkob kini sa pagbilar or vigil. Bilar, mawala man na siya siguro no nga tino. Ako ato kini ilakbit sa ato ang panahon karon, siguro layo ra kaayo. Siguro dinhi kita nakasulay naman ta nga adunay magbilar o nay mamatay. Unsa may ato ang buhaton kung kita mo bilar? Una, ayaw mo kalain na, siguro mo ginikumon. Wala mo ikapi di ha? Di ba mo na ikumon na ito, bro? Sampun ilang kape diri nga, dagko ng ilugas. Muna sa ikumon ka na ito. O, usa pa lang buhaton. Ayaw mo kalain kay usa pukos na iguan eh. Wala mo sila yung praha diri. Mata malingaw ani. Muna siya karon. Apan, tradisyonal na siya. Traditional kultura na siya. O pasabot mo na andan. Pero mga igsuon, dili tanang naandan insakto.
atong timanan na siya, dili tanang naandan insakto, kundili ato ang kinihinay o pagtuki ang maong lingtunganay sa pagduaw ni Hesukristo, dili pagbilar nga ingon nga naghulat og dahanan, kundili siya ang gidahan. Unsa may ang gidahan? Unsa ang gidahan nga igsuon pag-abot niya sa lubnganan? Dili lamang pagdahan o grasya pinagis pag-ampo, kundili niduyog siya sa kagulanan. Sa usang paagi niduyog siya, nihilak siya. Ang iyang paghilak isip tawhanon, si Ginoong Hesukristo tawhanon, ihilak. Apan iyang paghilak kung ato kanyang sabton ng igsuon, duha kini meaning na ini. Paghilak nga hilak usa ka amahan. Siguro ang usa ka tawo nga usa ka amahan kung ako naka-experience man ko ani kay namatan man ko igsuon. Ang akong papa nga naglantaw ko dili gyud kana bitaw makaingon ko nga kung namang siguro laing sakit mas labaw paging sakit kasi gyud amahan. Paghilak ni Hesukristo nga igsuon, amahanon kato nga paghilak. Yamang anak si Lazaro. Dili lamang niya suod, kundi iyahang anak. Una nga dako og pagtuo taliwala sa kasakit. Bisan ang mga magsuon nga si Maria ug si Marta, bisan sa kagulanan, bisan sa kasakit nga ilahang natagamtaman, wala sila nagpakawala sa paglaom. Lahi nato karon nga ang uban gani mawala nay paglaom. Gamay ra kaayo nga mga kasakit, mga kapakyasan diri sa tuang palibot, mawala nay paglaom. Uban gani maghikog na. So tinawad ana lagi paglaom. Apan ang ebanghelyo nagpakita kanato nga dapat kita magbalig-on. Gani dili lalim nga mamatyan og igsuon, apan taliwala sa kasakit, wala sila ni surrender, niluhod gihapon sila tubangan sa Ginoo. Sa atuang pagkinabuhi, kung ana man kita sa mga problema, kinahanglan nga dili kita mo surrender, sampit gihapon ta sa Ginoo. Sa pagsulti ni Hesus nga nag-ingon, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Si Maria ug Marta tungod niya na maisugon na nibatok or nisukol sa pagsulay o kagulanan o nawad ang ganig sila og igsuon. Apan pinaagi sa istorya ni Kristo nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, nibati sila og kaisog ug wala sila, nakatagamtam sila og pagkamaisugon silahang kinabuhi. Buot pasabot ang ilahang pag atubang sa kagulanan, ilaharang gipaka wala ay pili ang kagulanan kundi ang tinuod nga kaluwasan mauman ang katapusan. Magisuon atong timan-an sa atong pagkinahon ning kalibutan, dili kita sama sa irok or sapat nga kung mamatay wala ra. Magisuon adunay duha ka Hesus nagpatay ang atong agong banghilyo karon. Adunay duha ka matang ang lawas tawo. Lawas usa na usa o kalag. Kung mamatay ang tao, ang definition ana is tawag ani ang kamatayon mao is a separation between body and soul. Ang body madugta ra, ang soul, ang kalag maoy magpabiling hangtod sa kahangturan. Buot pasabot, ang kamatayon maoy katapusan sa madugta nga kinabuhi. O ang kamatayon maoy sinugdanan sa kinabuhi walay katapusan. Munang naingon si Kristo nga siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ano na yung sa istorya? Taliwala sa kasakit nga niaguman sa tuang mga sa duha ka managsuon nga si Maria. Sama kita sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, sama kita nga nagsakay sa barko na tayog sa mga balod. Sa pagtayog sa mga balod, ikaw nga nagsakay, wala kay experience, tungod kay dili man ka seaman, dili man ka graduate of nautical, sugod pasabot marator ka. Apan atong hinumduman nga ang nagdala sa barko, dili kina ordinaryong seaman, kundi kapitan. Sugod pasabot ay kita, musalig tas kapitan, siya ang nasayod. Tungod niya na, bisan mag-unsa pa nagtayog-tayog ang barko, dili gayud kita mo ambak,
Kay kung ang bakta, mahimo nga mamiligro hinuon kita. Nung ka, musalig na lang ka sa kapitan, kay siya man ang nasayod, siya man ang nag-study, unsaon na pagpaagi, pagsikot-sikot ang mga dagkong balon. Ingon ana atong kinabuhi, panahon ang simbahan usa kini ka barko. Nga bisan unsa gani kadagkong problema dili kita mo ambak. But pasabot dili kita pagkawala sa paglaom, pinaagi sa simbahan. Tuguti ko sa paghatag og gamay nga katisismo. Siguro daghan sa kaninyo nga mga kaigsuonan nga nabaliwala ang pagsimba. Ang ato ang ebanghelyo karon nga naghisgot ako og analohiya kabahin sa barko, kining simbahan usa kini ka ato ang sakyanan padulong sa kaluwasan. Unsa ka importante ang pagsimba? Sa daang tugon giingon dito diha sa Exodo 26 bersikulo 1. Paghimog tulda nga taguanan. Unsa man ni tulda? Kani ato tulda. Tulda which is refers to church pagkakaron. Sa ato pa, ang paghimo ng simbahan dili ni mugna sa pare lamang. Dili mugna lamang sa mga minister nga dapat magtubo ng simbahan. Biblikanhon gini. Diha sa kanong kinahanglan man tang mo adto sa tulda o kung church nga mao taguanan. Ato nang mabasa diha sa Exodo 25 bersikulo 21 hangtod 22. Nag-ingon ang Ginoo, isulod sa sulanan ang duha ka papan nga bato ug tabuni ang sulanan, makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naa sa ibabaw sa sulanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo ug ang grasya adto ipadagaya. Unsa man ni kirubin? Kirubin mga igsoon is an image of angel. Tanan nga imahen sa tuang simbahan nga inyong makita, that's a kirubin. It's a considered kirubin. Kirubin which means nagsimbolo sa nagrepresentar sa balaan kaayo. Ang Ginoo di ay ana siya mo taliwala sa mga balaan. Ana siya mo importante kay pagsimba. Kay ana siya mo na ipanagaya ang grasya sa sulod sa simbahan. Una nga dira ka importante ang pagsimba. Una kanang moingon nga okay ra man gud kung mag-ampo ra, dili ra mo simba. Kay kung marasa kung musimba ta, makasala ra man gihapon ta, inigawas nato, makapangmaritis ra man gihapon ta, makapanglipak ra man gihapon ta, that's common. Pero ang mga igsuon atong kibang-an nga ang grasya sa pag-ampo, dili masay ang pag-ampo. Ano siya? Usa man sa kadayalogo between nimo ug sa Ginoo. Dili sa sayo, kun dili maayo kaayo. Apon aduna pay mas labing maayo ang pagsimba, labing maayo. Tungod kay diya sa pagsimba, mudawat ka sa pan o sa pan nga buhi. Giingon diya sa Juan 6:51. Tugod ka sa paghatag ng mga bersikulo, kasi matingala mo nga sa mga nga hambugiro man gani kaayo nga hatag-hatag mga bersikulo. Kaming mga evangelizer or Catholic faith defender nga kanang defend sa atong simbahan. Nabatasan naman paghatag mga bersikulo, lahit pare. Ano man, ang pare, nung din na matag bersikulo, ano man, kilod dyan man sila, katuuhan man sila, kay pare man, unang kami muhatag ni bersikulo, kay basit, di mo motoo. Kay ordinaryo man ni. Unang muhatag ni bersikulo as approved, nga mong gisulti, dili kinipakak. Mora na siya itong masabtan ng so. Ya, dili, ya, giingon diri nga, Levitico 19, bersikulo 30. Nag-ingon diri, tahuran ninyo ang akong dapit nga balaan. Mas man dapit nga balaan. Ang simbahan mo yung balaan. Ipatahod diyan. Ano ipatahod man? Sa samang paagi. Kung adunay mo ari diri nga mga dagkong opisyal, unsa tong buhaton? Iko ra patang ulanta o kulo katawa? Dili. Mangayo ka katahuran, bot pasabot special. So ingon ini special di ang simbahan. Nya ato lang labay-labayan. O gani, gaman sa katekisa sa ihatag ninyo karong Domingo ha. Tungod kay ang atong ebanghelyo nagisgot man kini og pagka kanang sa pagpangutan kung ug tungod niya na giingon diri sa ato ang common karon nga ang atong mga kaigsuonan moingon nga wala may simbahan, wala may relihiyon nga makaluwas. Tungod niya na, pero bisan gani ang uban atong mga kaigsuonan nga nagtudlo pod, the same kanato, the same kanamo, mga pastor speakers po nato nga mga kaigsuonan. Bisan gani sila moingon man, dili ang tanan. Ato na moingon nga dili walay relihiyon nga makaluwas.
Kung ako ron, usa ka membro, amunin ni adi ay, muulit na lang dahil kung sa kakuslanan dahil ining simbahan. Relihiyon, from the Latin word religare, to connect, which means is a relationship between you and God. So, a religion. Sa ito pa, kung wala yung relihiyong makaluwas, ang imong hadayan pag-ampo sa Ginoo, dili tayo makaluwas. Ang imong pag-ampo, pakigrelasyon sa Ginoo, that's a religion. Through the religion. Gani, ana magani si Jesucristo nga, ibabaw ni ining bato, pagkatukoron ko ang akong simbahan. Sumala sa sulat ni San Pablo, ang simbahan, which is called religion. So, dili, ayaw mo tuuan na nga wala relihiyong makaluwas. Kaya kung ako rin membro, awad ang membro ni kini nga ministro kay mingon masaway man relihiyong makaluwas, pag-ampo na lang ko sa mga, so na ay relihiyong makaluwas. Atong timan-an mga igsuon, adunay two causes of salvation. Duha ka klase nga kaluwasan. Una, instrumental cause of salvation. Adunay instrumento sa kaluwasan. Ang pagsimba, ang makatauhan nga nagwali, instrumento sila sa kaluwasan. Adunay principal cause of salvation. Sintro, kinsa man ang Ginoo. So naa di ay instrumental na ako'y principal, sintro yun, nga mao ang muluwas, nga mao ang Ginoo. Ya, maingon sila nga walay relihiyong makaluwas. Gani diha sa sulat ni San Pablo nga diha sa unang Timoteo 3:15 ato ning basahon. Nga nag-ingon siya, asan mo tubugang kudigo ari? Ningon siya nga, apan kung malangan ako, kining sulata, mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So kini des haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran? Juan 8:32, take note mo an, singit mag-take note atong makaigsuonan. Juan 8:32, ang kamatuoran naghatag kanato sa kagawasan. Kung ano na tay kagawasan, mo pasabot ano nay kaluwasan. So, ano adi ay simbahan nga makaluwas. Kung ilang simbahan dili makaluwas, ayaw mo pangangin. Kaya kaniya mo ang simbahan makaluwas ni. Kung moingon mo wala simbahan makaluwas, ayaw mo pangangin. Kaya kaniya yung hadili, amo ang makaluwas ni. So, klaro kayo? Ngano man? Diya sa Efeso 5:23, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Huwag pasabot di ay, kung mabulag ka sa simbahan, kung saan pagluwas ka nimo. Sa samang paagi, ang imong pagbulag sa simbahan, samara nga nabulag ka sa lawas ni Kristo. Giingon diri, siya ang manluluwas sa iyang lawas ng mga simbahan. Kung wala ka sa simbahan, asa man ang imong kaluwasan. Mga igsuon ato ang hinuktukan, ang ato ang ebanghelyo nga diin nagtug-an kini nga adunay simbahan na diin agianan sa kaluwasan. Amen. Amen. Mohilog kita magkadot atong pamalandungan ang mga paambit. Mga igsuon mahindog kita ug atong isunod ang birso sa dili pa ang ebanghelyo. Atong isunod ang padayag sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga matagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Dianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao nga alang sa atong kaluwasan. Ikanawag siya gikan sa langit. Sa ngalan sa Espiritu Santo. Himo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato ginansang sa krus sa Pilato. Nag-antos siya namatay ug ilubog. Sa katurukan daw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan.
kasasalangit ug nagalingkod sa tuo sa mga. Balik siya ang mahiyaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagabitay siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisiba siya ang himaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa masala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Magampo kita. Ang pagkabanhaw ni Hesus kang Lazaro nagmatuod nga siya gayud ang Mesiyas, puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi. Mosampit kita sa amahan nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi. Muingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga tahuro nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tawo, kay gibuhat man kita sumala sa dakway o kasamahan sa Dios. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga sa paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga manggihatagon kita ang muhatag sa atong tabang, ngadto sa tanang nanginahanglan. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga sila nga nagmasulubon tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, magmalaumon kinabanhaw man si Kristo. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit nung gingharian. Magampo kita. Amahan dungga kami. Langit ng Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi. Ug labaw namong gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magaday kanimo. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mangluhod atong himo ng tumang kahilo. Karon og sunod ang pagsimba sa Santissimo Sacramento sa altar of Itubag. Kanimo ang tanang pasalamat ug pagsimba o Dios tumbalikon. O Dios ang mamahan, ining panahon sa Kwaresma, ang ayan ug takos kayod nga kami magakatigom aron sa pagsaulog sa misteryo sa among kaluwasan. Iyatag mo kanamo pinagi sa pagpasakit, pagpakamatay o pagpakabanhaw sa iyong bugtong anak, si Jesucristo among Ginoo. Sa kami ngayon,
O Dios, among amahan, among yandom, ang iyang paglingkod, uban kanila sa lamisa, o pagpaila kanila sa iyong pagalingon, di sa magtikas-tikas sa paanbo sa kami ninyon. O amahan, pagkadako si Mungog maalang kanamo, sobrang tigom dinhi, wala mo kami kawi sa presensya sa iyong anak na si Kristo. Wala mo kami kawi siyang gugma, nagadaig kami, o nagapasalamat kami kanimo, tungod sa mga gasan nining alawa mo sa kami ninyon. O amahan, alam ka na mo nga magsasala, na ngayon kami Luna o Ban Maria, o sa iyong mga apostoles, o sa iyong tananin mong mga santos nga makapuyo diya sa langit. Isang tuod kami makasasala, ayaw pandubali nga ang mga kasaypanan, hinaloa, at agi lamang kami sa iyong pasaylo o kaloy, sa kami ingon. O amahan, isang tuod, wala kami pare nga makaari ron sa magsaulog sa santos nga misa, apan na ang presensya sa imo anak na si Kristo. Dinay sa kasagrahan nga Santisimo sa kaminto sa altar, sa among patikura, panahon sa misa sa among parokya, sa kami mingon. Busa uban sa kanamo sa matigom karon o sa among pagsaulog siyang pulong o sa among pagkalawat, among mapatayag ang magkasing-kasing nga pagdayig o pagpasalamat siyang pagluwas, pagluwan kanamo amahan busa kami mingon. Palihog manindog. O karon mga igsoon, ang timaan sa itong mayong kabubuton ngadto sa usag-usa, itong ipakita ang timaan sa itong panagilig sunay, ang kalinaw, peace. Karon magampo kita sa amahan, pagamito ng pulong itudlo sa itong manulubos ang amahan na.